Nasunog ang usa ka yate nga nakaangkurahe sa kadagatan sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Samtang service center sa usa ka motorcycle dealer sa Lapu-Lapu City, diriyot usab masunog. Si Luan Mirundina sa report. Alas 11:52 kagahapon sa buntag, nadawat sa Lapu-Lapu City Fire District ang tawag nga aduna yate habig sa City Umar Beach, Barangay Marigondon ang nasunog. Pagka alas 12:53, nakontrolar ang sunog sa yate ug pagka alauna 6 sa hapon, hingpit nga napaong ang kayo. Matod ni Fire Superintendent Arnel Abella, District Fire Marshal sa Lapu-Lapu City, nga base sa ilang investigasyon, nakaangkurahe sa Marigondon Wharf ang maong yate apan napadpad kini pipila ka metros dihang niigo ang bagyong Verbena sa Sugbo. Hinuon, duol ra kini sa baybayon ug kay low tide niadtong higayuna. Nakapaduol ra ang mga personnel sa Lapu-Lapu City Fire District gamit ang hose sa fire truck. Matod sa Fire Marshal, tungod sa kadaghang coastal area sa Lapu-Lapu City, mahinungdanon nga adunay fireboat ang Lapu-Lapu City Fire District. Mag-request ta nga mukuan fireboat kay namang good coastal areas, coastal area bayang Lapu-Lapu. Na may mga balay nga near the coastal areas. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang tag-iya sa naasoy yate. Apan sa inisyal nga investigasyon sa kabumbiruhan, nasubay nga sa lithium battery sa yate nagsugod ang kayo. Ang yate manggod is gitanggal ang iyang makina. Then ang source of power niya karon is through solar. So ang solar manggod mag-store man na siya sa lithium battery. So dito nag-start ang sunog sa lithium battery. 900,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Wala hinoy gikatahong na angol o nakalas atol sa insidente. Sa pikas bahin, diriyot usab masunog ang service area ni ining usa ka motorcycle dealer sa Barangay Poblasyon, Lapu-Lapu City kagahapon sa buntag. Dali ra hinuong napaong ang kayo sa mga kawani sa maong patigayon, hinungdan nga wa na makapasirit pa og tubig ang kabumbiruhan sa pag-abot nila sa naasoyng tindahan. Sa pagkakutlo ning balita, wala ang mekaniko nga duty gahapong adlaw sa naasoyng motorcycle dealer. Kinsa maoy nakasaksi usab sa hitabo. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.